karon. Kay naman tao dula og lukson tinik. Taguanay og tukog, girahanay og lutang, og taguanay. Kanang upat nadula na nato. Ang sunod na to dulaon. Saan po ito dulaon, koy? Pagkulat ulit, ang sunod na to dulaon. Kini. Saan na po dula, koy? Simple na kay ni dulaong, kuya. Iitsara na ko niya mo, pilit mo pag dili ninyo masalo, ha? Siya man din na nadula di ay. Oo gani, maglibog ta. Mao ni ang ginatawag nga dula nga, itsa pilit. Ay, sa pilit, kabalo ka na, koy. Ikaw ulit, ganun mamang kanitingog. Kabalo ka ni, wala. Wala. Sos, ambot na lang yun mo ulit. Pati kay nga ni nga dula, wadyo ka na ibalan. Pero maghumpyang sa tao na, makabalura ka. Hindi, huwag ta. Ang paalis, maoy aban. Ayan. Mayang. 1, 2, 3, go. Wala. 1, 2, 3, go. Yati ako pa di taya, Pirmiro. Abal ka. Sige. Karon, asa man miyan ni? Pero mo, dapat masalo ninyo ni, ha? Sige. Sargan. Sa pilit, ha? Oh, isa pilit. Sige. Itsa pilit. Nasalo. Patay na salo. Nya kay nasalo man, koy. Unsa nang pisunod ani? Sunod ani, kinasalo man. Ako lang gyapon abal. Atikon man ka, koy. Mukha mang magkasamang nilalom niya. Apa ko ng lubot. Tikyo maila, no? Nasa kong nagtikoy. Ayaw lang pagpapay. Oh, no. Kanapod. Tora. Hindi ako na pala, tarunan akong itsa. Dili. Itsa pilit. Karon, kay wala na salo kong sinilas. Ang mulihok mo'y abal. Hindi daw siya mulihok. Smile, oh. Kuya, lihok. Uy, nausap ang naong. Tas na si Kuya. Lihok na ulit kita si Kuya. Nausap ang naong. Kasal mo. Sinilas. Pray mo, harap sinilas. Hindi na mo. Ready na. Ay. Uy, kini sa pilit. Uy! Apil ako! Uy, sakto na si Damulag. Ngapil daw. Si Papila na Kuya, kapag di ka mawal, dali. Dali na, apil ka. Apil ko. Ikaw abal. Oh, sige. Isa yung sinilas. Isa. It's a pilit. Uy, nasalo. Let's go, nasalo. Pagdayon. Dali na diri, bunalan na ka na mo. Oh, no. Di ka na mo, agi na di ka Agi lang. Para bunalan ka na mo. Na. Baktas. Ako mo di ka na po. Piti. Yan ang Kuya. Hindi naman ito lubutin mo. Lubot na Oh, pala. ito. Isa Abal na ka pala. pala. Ako yung may abal. Bigyan na ka. Oh. Sulit. Ikaw na. Isa na. Balos eh, kuruna mo. It's a pilit. Ote, sige, kasalo. Sakit kong lubot ba? Dagan lang siguro ko. Hala Kuya, nidagan. Ay. Haron. Undang. Time saba, kapoy kay dagan. Nganong intir-intir ka, bunalan dyo karon. Prepare mong lubot, dams. Buda! Tumbog ka mo, mama mo do. Untayin mo.